Matod pa sa atong unang pagbasa, kining tanang butang nga atong gibuhat way kapuslanan. Tuo mo dili. Matod pa niya, inig kamatay nato, unsa may kapuslanan sa imong gibuhat? Sige kag trabaho adlaw o gabi, eskwela ka, ako siging misa, inig kamatay, unsa may makuha nato? Mo na iyang analysis o realistic o may kamatuoran. Sige kag simba, ikamatay nimo, unsa may mahitabo nimo? No. Sige kag panindot anang imong balay, inig kamatay nimo, unsa may madaan nimo? Sige kag tigom og kwarta, inig kamatay nimo, unsa may mada? Tanawa lang ng imong mga kaliwat, imong apuhan, imong ginikanan, mga kaila nato, inig kamatay, unsa may mada? Bisag unsa kadato, bisag katong Queen of kisa to? England, sa batong kuana nga pagkamatay lunod maura gyud to, kadako siyang gingharian, ngadto pa mag-isa sa ubang mga gingharian na naglagot na magay ng uban tungod sa iyang mga gibuhat pipila nya ikamatay unsa man pre anang gubat ron sa Russia o sa Ukraine kay di gyud mosugot si Putin nga ang Ukraine maunay buhaton, ang Ukraine di san mosugot. Sige silang away kay dipinsahan nilang kaugalingon, inig kamatay kay mga matay gina sila. Bisag unsa pa ng armasa ilang ilibot nila, patay gina sila. Di ba? Inig kamatay, di lain na sa imo abot. Mao na ningon si Solomon kay siya may gasuwat aning Ecclesiastes, way kapuslanan. Sige, lingi anay mong tupad. Inawa ragid ni kapuslanan. Kani panindot-nindot sa atong simbahan. Maglinog lang ni, pareha atong linog sa China, pertindaghanang nangalusno. Linog sa Japan, linog dito sa laing nasod. Oy, kani dahil lanig kalusno, mga buak raning tanan. Nya igor ta mo lingo-lingo. Way kapuslanan. Perting gasto na to diri. Baga na kay tagnaong siging baligyag slat. Wala ba sa kayo mo palit? Maingon sa nanguban. Kana sa pagpalit og slat pa dir. Wa sa nay kapuslanan. Sige tagpalit og slat nya ang imong gitukod maguba ra day inig linog. Way kapuslanan. Nga mao na. Di na lang ta magmisa. Ay na lang saan mo pagminyo. Di ba? Ay na lang mo ulis inyo. Lingkod na lang mo diya. Huwata na lang kanusa mo mga matay. Wa man din kapuslanan. Nga igsuon, kung ang atong tawhanon nga panabot, bisag unsa pata ka maalamon sama ni Solomon, sama ni Herodes, nga usa ka hari dinhi sa atong ebanghelyo. Kung ang atong saligan kinirang atong hunahuna, mo ending kita nga moingon way kapuslanan kay dili man ni siya kaabot sa kamatuoran nga tinud-anay portion of truth, kabahin las kamatuoran ang maabot ani atong hunahuna. Mao bitaw si Kristo kun moingon ug mosunod mo nako kalimti ginang inyong kaugalingon, pasabot ayaw mo pagsalig anang inyong hunahuna nga tawhanon kay gamay ra kay nagmaabot sa tinuod nga kamatuoran. Muinding hinuon ka nga ma-stress, maglibog, ma-confuse sama ni Herodes, hangtod maghikog na lang ka kay wa nakakasabot sa panghitabo sa kinabuhi. Kay kining atong hunahuna di ni katugkad bisan pag unsa ka ka-bright ana. Unsa man day atong saligan matud pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Kung musud ng Ginoo nato, niya magsunod na ta sa pagtulunan sa Ginoo, muhayag ang atong pananaw o maksabta nato unsay meaning sa atong gagmay o dagko nga mga buhat sa kalibutan.
Bisan ka ng imong gihuna-huna na nanay siya'y kapuslanan o kadautan, doon na siya'y meaning. Doon na mahitabo. Gitawag na to, doon na impact sa imong kinabuhi. Matod pang sa unang pagbasa, gatuyok-tuyok lang ang panghitabo. Ang atong gibuhat karon ingon ta bag-o kanang cellphone, kanang TikTok, kaning atong mga satellites, kanang atong kaning mga nuclear weapons nga kunuhay bag-o, sige gitag bag-o. Matod pas unang pagbasa, nahimo naman na kaniadto, wa na lang ta kahinumdom. Isa kanus aman sa, ay sus, billions of years, kinsa pagoy mahinumdom? Posible ba yan? Balik-balik lang ba? Anang imong kilay, sigihan imong kiskis, anaon niya, imong badlisan. Nahitabo sa nasuna. Nahitabo sa na. Kanang sigig panguyab, mga bana, bisag minyo na, manguyab lang yapon. Nahitabo sa nasuna. Mga asawa, mga bit, ay sus, nahitabo sa nasuna. Daghan sa kayang hitabo. Pare, magkuhan. Nahitabo sa nasuna. Kining stained glass na to din nahitabo sa nasuna, magbalik-balik ra gyud. Mao na ang atong hunahuna kutob ra gyud diha. Pero naay Ginoo kahibaw dayta nga dunay beginning na asay end. Kinsa man ang beginning ug end, ang alpha ug ang omega. Symbol diha kanang e ug kanang iyo nga gituad. Mao na alpha and omega. Kinsa man ang sinugdanan ug ang katapusan, ang Ginoo. Siya ang nagsugod sa tanan, siya sad ang katapusan sa tanan. Pasabot kining atong gibuhat dinhi, musangko gitas pag-atubang sa Ginoo. Og muhatag taghusay unsay atong gibuhat. Kay dunay sumpay didto inighuman dinhi, ang langit or ang impierno. Nagsugod tas kalibutan, mo-ending ta either langit or impierno. Ipangutan ako ng imong tupad. Inatuo ka nga naay langit o impierno. Ipangutan na. Pangutan na. Nisanong, imong tupad. Paluapi, na asa ka kapadong ron. Kaya importante na, ugasa ta padong. Para na mo, gahapon, at tumig Bohol, sige pangutana do nami adtuon kaning dana ug arita diri agi adto ni padong dito arita agi ari ni padong nya aton tumong kay dito man arita subay asa man ron ang inyong tumong, langit o impierno? Kinsay mo adtog langit taas ka mo kanang wa mo isa padong na mo sa impierno. Dili ra na daogon sa taas-taas kamot oy naaginas kasing-kasing nga ang imong gibuhat karon gagmay ug dagko, makita or dili makita, kinahanglan ang imong purpose mo na ilang gitawag og purpose driven life. Naman ay libro nakabasa na mo wa sa ninyo iayon. Basa-basa sa mo ginagmay. Ako tapulan makumubasa pero nakabasa sa kuha na ginagmay. Purpose-driven life. Mahimong meaningful ang atong kinabuhi dinhi basta dunay tumong ang atong gibuhat. Nya gitagaan nata ni Kristo sa tumong. Unsa may tumong, dunay langit nga iyang giandam para sa mga tao nga maminaw ug magsunod sa iyang mga pulong. Duna say impierno nga giandam para sa mga tao nga magsupak-supak sa sugo sa Ginoo. O kanus man nato mailhan nga padong nakas impierno. Sayon ra gyud kayo kun ang imo ganing gibuhat makahatag og kahasol or kaguol sa kadaghanan sa mga tao, dili lang sa pipila kay naaman gid sa diyoy masuko nasa game. Pero makahatag na ganig kahasol o kaguol in general kana padong nakas impierno. Sama nang magpista ta sa kapilya nya disco
sugal, tari, inom. Unsa man na? Naghatag nagkalipay sa atong katilingban? Ha? Susiha? Susiha. Kining tari, hantak, kanang na ang hubog-hubog, kanang siging disco, tanawa og nakahatag ba kalinaw. Unya pag yun, ang gipistahan pag yun, San Lorenzo Ruiz, San Roque, inahans kanunay panabang, malipay ka na sila. Mao ba na ang ilang binuhatan? Mao ba na ang ilang gipromote sa ilang pagkasantos? Kanang disco, sugal, inom, nya magsukmagay, magdinunggabay, inighuman, nya inighumas disco, paris-paris ang mga mugbo kay short nga mga batanong dalaga o mga ulitaw sang batanon. Hala, tinukhangay ditog maayo, nya magpabunyag dayon, purting daghana magpabunyag, wa rabay mga kasal. Mao ka na gikinahanglan? Oo na. Nakana sa kuan pa lang na ha, sa celebration na sa pistas kapilya, nga debosyon ginantos Ginoo, bisan dinis parokya. Kamo nakabantay mo dinhi, nagpista ta, wa kay ko magsigig himog kalingawan no. Wa mo masukuan na. Lain ang atong kalingawan dinhi, manghatag tagbugas ngadto sa atong mga pobre nga mga kuan, mga kaigsuunan, mga 2,000, hantod abot 3,000, manghatag tag mga ayuda, pagpaayos ilang mga balay, pagpatambal sa masakiton. Ana, atong tabangan nga magkuntis-kuntis ta, aron matabangan ang atong mga kapilya, ang ilang mga daog, consolation prize or mga winners, magamit sa ilang kapilya, kay nga atong tumo nga manindot-nindot ang kapilya. Munay ato din kalingawan. Boring, di ba? Boring, no? Why disco? Why ka ng variety show? Why ka na ganing tari? Why ka na ganing inom? Aw na, nasa inom tinod ginagmay. Aw na sa tay murag variety show, human sa misa, maglamisa ta. Alegre biya sa diutay, nya kanta-kanta, inom-inom gamay, pero giuna ang misa, giuna ang pagrosaryo, giuna ang atong pagpasidungog sa atong patron. Hoy, ang naresulta karon, igadto ni mos misa, pila ra kabuk ang manambong, tuas tarian, hapit na matumba ang kural, sige, ujes, motor pa imo ga parkings daan, porting daghana, porting nagyong lisura agian. Pero igadto ni mos kapilya, inigmisa, sus, mga tao, uga kay mga naong, di pag yun manghugs, kulikta. Pero dito sa tarian, tag 100 labay lang, tag 500 labay, hasta tag 1,000 ipang labay lang, inigdaog humaglabok sa manok. Ang manok mo ay nakatigom sa ilang tag 1,000, tag 100. Pero ang kuliktahanan para sa misas, kaayuhan sa simbahan, kaayuhan sa katawan, why mo hogs kulikta, kay wa man say nanimba. Nya, asam na padong, langit o impierno? Kusga? Kamoy naghukuman. Ako na sa pasanginlan ani. Aw na tanawa ang atong gibuhat. O nagi-challenge din ako mga kapilya dinhi. Kita sad. Asa nato dadon ang atong mga parishioners. Ako naningkamot ko pagdaan ninyo ngadto sa langit. Kutob sa mahimo. Og mukuyog mo, congratulations. Og di mo mukuyog, bahala kayo sa buhay ninyo. Ngayon, ni kamatay na to, nagkita ra dito sa impyerno. Odri, niyam lagi ka din. Storya naman ito nga ako. Gasunod sa nako sa Brad Luloy ba? Asam ka Brad Luloy? Ato, saan ko nga ito, Dre? Kuyog naman ta. Pagkawa kay kapuslana, no? Pero, muna, atong nindoton ang atong kasing-kasing. Unsaon man, mudangop tas Ginoo, di ta magsalig nato, mudangop ta ni Kristo. Bisan gani si Kristo sa dihang natao siya, niingon gyapon siya, amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ang mahal na Birhen Maria ug ang tanang mga santos kanunay gaingon, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Yes, daghantag mga apan,
Apan ang imong apan karon, pwede nang usbon karon. Pinaagi sa pagdangop sa Ginoo. Pinaagi sa pagdili, pagsalig sa imong kaugalingon. Tingali karon, padung kas impierno. Dali ra kaayo ang pagbalhin og laing ruta. Basta mo ila og mudawat tas Ginoo nga atong dalangpanan, ang atong dalan, ang atong kaluwasan.